Ako si Tikong. Ginaingon, wa ko'y plano nga gubon ko ang atong pamilya. Apan, ikaw nangitag paagi nga maguba ang tanan. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Ay, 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 doon na, doon na kuwang, doon na, larga na ta, doon na kuwang, inayawan, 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 dali na mo, dali mo. Tikong! Oh, eh, ako'y, ni ano sa nis nilya, ay, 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 sige ra ba ni itaw, patsansing, na akong bayana. Ah, dali, dali, Nilya, dali, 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 sakay, sakay, dali, dali, dali. Ako'y mo pili sa tika, kabakante, Tikong, ha? Oh, di, Para kuwang. mularga na ta. Oh, di, kuwang na, bata, bata ka na. Oh, dali, Ay, dali, dali. larga na ba? Kay si Ma'am Repiti sa usa ka bakante. Oh, sige! Ay, lugar ng Kubay. Oh! Ay, di na akong plityo. Ay, kaliyot sa kay manaog ko. Hinay, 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 ha? Eh, salamat, Ah, salamat. sige. Sa eskina, gyapon ka, dahil niya. O, Tikong, pero ipaliw kog dahil niya ako mga kinumbra ha, kay puy-puy kay akong kamot, uy. Paliw ko gatod sa bay. Muhatag lang ko nimo og additional nga suhol, ha? Okay. Na, okay, okay. Ah, nabutan ko na ang imong kinumpra sa lamesa. Sige, ato na ko ha. Ah, kuha asa Day. ni akong suhol, oh. Kani, oh. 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 Ninya. Uy, giupo mo na imong sayar. Nagpanti ka na lang. Gimingaw na kay kog sex, Tikong. Kay tuig na kapin nga, wa mo uli akong bana nga narabaho sa Manila. Kay, kay, huguta pa ni mong angay day. Uy, kabugdos imo ha. Swerte ka nga ikaw ako nagustuhan. Daghan kang lalaki nga. Nagsigig ibid-ibid na ako pero ikaw ang gusto ko nga mo joy na ako. Kay nakadungog ko og tabi nga dako ko na ng imo. Oh, Kuslan man nga magbinuang ko, kanang dako ang pilion ko. Di ka na, Oh, Lilia. oh, hoy, Mauli ko. ngano ko balibaran ko nimo? Tikong! Tikong, balik oy! Tikong! Ah, bayot ka, bayot! Di ko taon na kayot. Uy, Nilia. Pero di lang ko gusto nga makasa sa puso kong asawa ay taon. Mahal ko kayo si Glinda ang taon. Mas may pang pauli na ko eh. Tukar nung kana ko sex da. Ay, uli ko. Jero-jero na ko akong asawa. Oh, unsa? Si mama ni mo? Mikuyog ko sa kalaki nga bunguton? Oh, unya, sakay din silag motor pa. Unya ang bunguton, kita ko yung gilgan sa mamaglindas liog. Unsa? Kinsa makamunguton ngayong kuyog, no? Juan, kanang Kinsa? kadungog man ko, isang pit siya ni mama og Brandong tingali tong. Si- Brandong? Si Brando! Ang kanin niyang uyab? Mibalik ang atong nining atong napit? O gidaan niya sa mama nimo? Opo. Itag nga ni niya kwarta para palit na ko bakaon kay masindugin sila mauli. Ah, Tingalig tuad na ni Brando si mama nimo sa kanin lang abot abotanan. Sige, di ko na! Apasan ko sila! Ang akong single nga motor. Mao to akong gamiton sa pagsakay ug pagtunga to sa babaw. Sa kanin lang abotanan! Dili ko mohunong sa tungod ng payag ng ilang abutanon. Kani ato sa uyab pa sila. Aron di na ma madungog ang andar sa motor nga akong isakyan karon. Masakpan ta gani kakasaat tudo. Ikaw day, labi na nimo nagbudhi na ako. Dinda, dili ka lagi magmahay. Dili lang yun. Ah! Lagi ako ni Maganda eh. Bisan dako na nino pero ako magyapin naka-virgin na niyo. Akakilog si Martina Brando. Imingaw na kay Kwani. Ay! Magit ko makabalipad ni mo, uy. Mas dako man ang takang tikong kaysa imo, agay. Mas gilok lang yun ka, Martina. Iya, pero mas lamay ko mutila no. O, di ba? Wala sama niya. Ah, kagilok. Di ba mata ni mo? Ah, Dali, dali. Ako nilikuan nga ako. Abi, dali, imingaw na ko niyo. Ay, ay, ay. Kahukmak. Sige lang. Last na. Ay, so, dayon, uy. Oh, nasuod na bitaw. Ah, Nasuod na. ah, okay. Kaniha na. Ah, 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 ah. ah, Brando. Ay, ay, ay. Batasan! Uy, batasan, hoy! Ah, Diretso naman kag sod, ay, di man ka mananghid. Panuktok sad ba? bay tikong, ikaw na! Yan! Pagyo ko! Banak ko. Uy, Sa iyo, buntangan! Ha? ah, Ikaw di ay na, dong. Duwa na mo sa inyong kinatao, ha? ah, kabaya, oy. Traidor! Dong, pasaylo ako, dong. Lambi Nadara ko na to. niya kay siya man nakauna na ako, good. Unya, lami na kayo. Ay, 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 bay. Niabot mo sa gabay, ay. Bay, bay. Ako'y nakauna niya, bay. ha? Ako'y nakauna. Maong di na sa malimot ako, bay. Ha? Sus ni mo, Glinda! Ah, Gamay ng iya in town! ah, uy. Wala naman na makatunga sa ginako sa ako! Hinawayo ni Bitaw. tawa na da. Hugaw ka yung pagkabaasawa na! Hugaw ka yun! Hugaw ka! Dong, pasaylo ako, dong. Ah! Pasaylo ang taon ko. Ay, kung sugoa nga pabugnaw ng kasukos kong anak niya nimo ha. O kalimta na lang ang pagbudhi nimo niya. Kay nasuhito ko sa batasan ng tikong. Di na tabag. Pagibasula na na ako kung kibuhat pa. Asa na tikong pa. Sultihan talaga gindahangan danghang babae nakagusto anak kong anak. Siya Raimi, dili, milihay siya, kay dili siya gustong makasa sa inyong kaminyoon. Apan karon nga ikaw mo'y nagunag budhi niya, kasiguro ko nga iya gyud kang diyan ka. Di ko masugot. Di ko masugot. Tikong, wag gyud ko magdahom nga ikaw ang mahimo kong bisita karon. Nasakpan ko na ako sa akto nga nagduag kayo nga akong asawa uban sa kanining uyab. Huh? Busa mabawas ko! Kana, kana mao nay gusto ko nga mabati kay kanimo. Ah, mobawas ka. Ah, tara sa kwarto. Bawas ko! Adto ta dito magtiwas. Tara dayon tikong. Sige, Gupan ni sa patikong. akong asawa. Oh, gimingaw na ko, ana. Sige, patagbaw ako. May paya ko. Ah, ungarag maayo, tikong. Ah, Bumbum siya. ah, wow. Maganda. Di na nakakwenta ni. Ah, Dami di na ka kayo. mabata. Wow. Bumuon pa niya ako. Tinuod Brief, ha? yun. Oh, oh. Tinuod yun. Allah, sa ko ka tinuod. Taas dako ang imo. Pagunit ako. Ah, lami ani kunita na. Ay, kalami. Ah, Nelia. Ah, sige na, tikong. Ikaw ana ng imo. Sige na. Ako na ikaw. Kini. Ah. Ah, tikong. Tikong. Ah, tikong. Kalami. Kalami, tikong. Ah. Ani. Ah, ah, ah. Maluoy ka dong tikong. Ayaw kong biyae. Di ta magbuhag. Umay ka nagputi na ko. Wa na ko'y kugma nimo, Glinda. Ug si Nelia, andam siya nga makitaban ka na ko. Busa, makitaban ko niya. Wa ka na, Glinda. Bisag tungod na lang sa atong anak nga gamay pa. Please, di ta magbuwag ko. Ikaw ang akong pipilion. Kung maingon ka nga anak nimo ang bata, andam ko mo suportar sa bata. Kung maingon pud ka nga ari na akong bata, dadon ko siya sa akong pagbiya. Basta di na ko nimo. Kong! Makigbuhay na ko nimo, Glinda! Wa siya nimo. Kay makigbuwag naman ko niya. Mihangyo na lang siya nga anha niya ang among anak. O, isugot na lang po ko. Nagkabuwagin mi sa akong asawa. Nga mo'y una nga naglimbong sa among kaminyoon. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Tikong dinhining tulumanon. What's the style? Nagkabuwag yun eh style.